Hi everyone! Welcome to my channel. It's me again, your guwapang vlogger, Rio de Holde. And now, naata karon sa lugar sa Tayong. So, ang atong button karon is mag-swimming ta. So, atong i-try ang water, ang seawater diri sa Tayong nga na pinakanindot nga mga corals nga mong makitaan. So, I wish nga makita ko turtles kay ingon sila nga nadaghan turtles diri. So, karon ako outfit mura kog nasa Arab. 'Di ba? And thank you for this outfit, thank you ni Destiny Rose, si William Datoy, siya may nag-provide aning outfit. Alright everyone, before ta mag-swimming, so kaya lang naatay gamiton nga mga equipments para sa swimming na to. So, mo ni siya atong suoton. Ito yung mga fins. Actually, ang kuyog nako karon dili ra ako. So, naatay kuyog karong adlaw. Si Destiny! Ang sirena sa dagat. Ang seahorse daw. So, dili lang ni mo ito suoton. Napotay goggles. Sige sa sirena. Okay. So, I'm with the LGA family. Jaden and Destiny Rose with her boyfriend Dante. So we're going to the beach right now. This is the way. Medyo dito magyog highway kay mo daw niyang dapat agyanan pa doon sa dagat. Sisid. Sisid kami sa sa malalim na part ng ano. Tira ang dagat. Kanapag tubig. So namin sa ilalom sa tulay. Agi kay mga damong mami. Namin diri ni Agi. Wow! Yan ang alik. Hello, di ara nata sa beach. I love beach. Asa to idilin uban di ay? Siya ba? Ato mga sleepers. Wow. See, look at the... O kasi mag-prepare sa mi. Suoton sa nato ang dapat natong suoton nga ligong pangdagat. Kay para safe ta. Okay, since mag-ready na si Kuan, si Destiny. So, prepare na me for our swimming lesson. Ay, char. Dili di ay. For our diving and practices. Oo. So, we did our... So, mo ni ang amo ang Kuan. Mane among Ang leader no sa among Kuan. instructor. Pati mo guide na mo. Si Dante. let's go. Aray. Ready na si Jaden. Tikang na siya. Alright guys, ang panahon is cloudy day. So natin nakitaan nga mga nangaligo. Then okay. Muna na tong kuyog karon. I'm so excited. I'm with L. Joseph Villa. Sawadee ka. Yawa ka. Okay, so ready na ko. Am I ready? Excited ko, super. Vlog take over sabi. Hi guys, welcome to Tayong. Welcome to Tayong. Alright, magsuot ako sa akong pins and sa akong goggles. Actually, it's my first time ever mag-swimming diri sa nga lugar, diri sa Tayong. Kaya ako nadunggan is grabe ang ilang coral diri sa ilalom. So perfect. So, wish me luck. Super gamay atong fins, as in. See? Marag pang, akong size akong tiil is, pang yun ni 6 or 7. Gamay kayo kong tiil. Alright, guys. Suot na ako. So, first tip, sa katong dili kabalo mo suot og fins, ayaw mo basta-basta magsuot or kanang wala mo kabalo usa akong paggamit sa dagat kay na daw nalumos ani nga kan dili kabalo mo gamit sa fins.
Grabe siya. Let's go. Ho ho ho. Oh my gosh, grabe. Lalom na siya. Di ko mo kayo sa lalom kaayo kayo. Hanga kayo. Harap na. Oh my gosh, alright. I was really enjoying, but haggard na kayo kung naong sa paglangoy-langoy na ako as in super. But I was really enjoying so far. Alright guys, thank you for watching. Don't forget to please hit the like and then subscribe. Thank you guys. God bless.